Sumbong sa mga dagkong kalihukan sa Sinulog karong Enero 20, tambag sa kapulisan kung mahimo di na magdala og bag. Kini ang pahimangno ni Senior Superintendent Ruyina Garma nga usa sa awhag nila aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan. Tambag usab nila di magdala og mahalon nga mga butang sama sa alahas aron di makadani sa mga adunay daotang plano. Sa pagbiya sa mga panimay, gisugyot usab nga siguroon gayud nga sirado kini o baka adunay kasaligan nga kabinlan. Andam na ang kapulisan mo bantay sa syudad panahon sa Sinulog sa mosunod nga mga adlaw. Gipaabot usab sa CCPO ang pag-abot sa augmentation sa mga police personnel nga madistino dinhi sa syudad. Do not use kay gumamit ng backpack kung magjo-join kayo ng mga mag-witness kayo ng mga posisyon kasi baka paalisin kayo, hindi kayo papapasukin. And then kung ano po yung mga bawal, sumunod na lang po tayo para hindi po kayo huliin ng pulis. Like bawal po magpalipad ng drone. Pack bag, no? Yung sa likod. Pack bag. Meron ba? Plastic? O di, pauso tayo.